Maayong adlaw guys, this is Eric Hilot. Welcome to my channel. Maayong hapon boss. Unsa to pamatay ron? Wala lang, magpa-kondisyon lang ta. Unsa man joy kanang mga unsa man kana? Wala, Pamahol lang, mapakondisyon. magpa-kondisyon. Ayan guys, kani si Sir, man ako asuke gyud niya. Gusto mo renta nga affordable, van rental Digos. Ayan. Hanawan niyo sa Facebook, van rental Digos. Pwede mahangyo, no? Dali na kay mahangyo ra. Matik. Bisang asa sa Pilipinas. Pwede. Bisang asa sa Pilipinas. Ya, mahangyo kay tani pohon po og basig makalugar. Ana ra na no. Karon. Ya ang driver ani, ako apong suki, no? Mo drive po to sa kanang mga artista. Mga artista nga kay maay mo drive murag di kuan ang sakinan ba kung way luwag. Wala. So, yan. So of course, asa kito yung balayon? Dahil stop? Nana ko tiguman karon. Ano asa man? Di ba? Dali na. So, Huwag kaduhang balay na. ato na lang is tiguman gyud karon. Tiguman na gyud. Ayan guys. So, shout out sa taga Tiguman, Digo City. No? Kumusta na mo da shout out sa inyo nga nasa center ang iyong silingan nga taga Tiguman, no? So atong tabangan si Sir kay medyo na yung mga pamaol niya. Gusto siya magpakondisyon na po. Hanap na siya ba sa magparamdam. Mo na nindot kung magparamdam lang. Ipakuan na yun. Murag gamay. Uy, gamay. Kagulkul gamay. Ano man. Sika po na yun. Katong dugayon. Sa una, dugay kay mo na dire murag gatuan. Karon medyo okay na. Mo na nindot, no? Balik-balik ra gyud. Lain. Mga ni na ta kanang pati kayo. Kanang murag murag relax ko karon nya. Patandog. Okay ra. Patandog lang gud ato tong lawas. Kaysa dati, no? So ano, mga nita katong namang gibati. Suman. Taulanan magugubak. Wala din ba, no? Sige, so shout out sa taga Tiguman, Digo City. Ya ato tabangan si Sir, siyempre ino ba na sa pagkampo sa Ginoo, kay di man makaya o kita-kita lang ako ayo taon sa mga ginapamati sa kalawasan sa tao, di man na makaya gyud kay no, so magpalaban gyud ta, mapatabang gyud sa tuang labang makakagahom no nga naa sa taas. So ayan guys, of course ako ang mga viewers sa mga nagatanaw sa ako. Salamat kayo sa inyong pag-click ani nga video, sa inyong pag-subaybay. Kanako daghang kay salamat. Please subscribe, like, i-share, no? Mas nindot ko makashare ta. Yes. Kaya para mas daghan ang masayot, daghan po ang makabalong, daghan po ang matabangan. No? Ano lang, of course ako ang mga viewers outside of the Philippines. Ako i-shout out akong pasalamatan. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia, Indonesia, of India. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, ang United States, Japan, Vietnam, Thailand. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, ang mga taga Saudi Arabia, Riyadh. Ang ako ang mga kaubanan dito. Kumusta na mo ba? Yan ang mga kaubanan sa Saudi. Albawani Company. Ayan. Number 1 sa Saudi Arabia. Every month, muswildo yun. Wala ko depende sa pizza, basta every month. Okay na, no? Wala ko paltos. Thank you kayo, Albawani. May paltos ang sweldo. Of course, ako po din pasalamatan. Number 1, siyempre, ang Pilipinas. Daghang salamat, Pilipinas. Siyempre, ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Thank you kayo, no? Kay sa inyong pagsalig o pagtuo sa hilot. Ayan guys, so maghilot ako. Kaya para makondisyon na po si Sir. Bugno rin ba kayo? Bugno kita yung pamina sa... Pero wala may giba. Pero at least nga, maninindot nga, ginagmay ra. Ginagbay lang. Pamaol. Sige, so maghilot ako guys. Shout out sa taga Tiguman, Digo City. Ayan. And guys, please subscribe, like and share. Subscribe na mo guys. Saan ko na po ito ba? Katusan, lubog na ito gabi Ulian pa dyan. Urog kayo boss. Uy, pasmado ba? Ang ako anong bagar, ang ako ang mga panong-panong karugay. Mga ulan-ulanan bagar. Kadra-dra, yung pilika po karoon na ako, bagong pilika. Maayo. So kulay ka ulan? Ay mo tago, pero managi pa na maagtang bigar. Kung pranang maulan na, yan na kayo pasero. Lang na Maugan sa eh. ilahos ni mo. Oo. Napasa na. Kung mo na yung bantayanan boss.
Ang tiil na ito, muraga, ganang, adagan yung panuhot. Oo, wala. Mo ni pas mo susog. Kaya nabitong nag-drive ka no. Init man na siya, niya mabasa. Mo ni pas mo ha. Murag na agi mga pamaola kung likod-likod sa simot. Sunod ugang po driver. Pero di niya log tayo ka, agad, bintang naman ito ko sa hapon, alas 4 rin ito diba? Naglawag ito. Panuot niya siya. Ano, tayo ka ng mga simot ko. Sunod ang gamon sa bubugno niya. Pag grabe na rin ba po ang mapanutan niya, mapiktan po na niya ginawa. Pero puro magbuwa, puro magbuta sa gamon siya na. Ito. Hindi ito yung pangalan boss. Solomon. Ilan na? Dili sa ayaw, dali saksak ko skillet. Saman. Ay, baliktad ni siya. Tanggalan na niya, ikambyo dito. Itong taga-dasuri ko nga si Patrick Pasayon, sir. Di home service pa mo. Asa to siya? Itong, nag-comment kung gano'n ito yung kung sukiginan na ako si Dasuri ko? Oo, sa dasuri ko sa Emilio. Emilio. Ah, taga Emily Homes? Si Patrick nga Pasayon.
Doon sa gym. Nahilot na po, boss. Oh, nag-share lagi siya sa iyang ko. Oh, share niya, no? Oh, nag-comment pa sa iyang ko. Ah, hilak-hilak ko eh. Hilak. Dako, magpapatiyag. Pero, bilik eh siya. So, ano, nabilan mo po? Dala ko siya. Ito, tama po. Ito, may driver. Aslum. Gusto ka dyan. Alamas. Nakita niyo mong pinikap gawas? Sulod. Adili. Rabina. Sabi na. Rabina man ko. Oh. Pinig. Sulod lang nimo diya sa Andar, highway. de? Makita niyo mga kong pinikap na ay De? purok-purok. Likod na ng purok-purok. Tungo. Inigsulod nimo diya sa Rabina, sa Crumbs. Pasulod ka sa Rabina. Naara, makita dahil nimo ako ang pinikap diya. Di ka abot sa gym. Saysay. Oh, first crumb. Di pa ka abot sa gym. Naara ang pinikap diya. Tungod yun na ang pinikap na. Sige. Adre lang mo sa mas malang. Saysay. Isay. Ay. Wala ka niyaman gabi, Isay? Wala ka niyaman? Wala ka na sinulay. Chay. Chay. Wala mo lang kay video like. Isay. Wala mo lang kay video sa imong kanta gabi. Isay. Ito may nasikan. Isay nasikan. Eh. Kira ha, ngawat jud. Bah. Ugane. Jay. Wala inong kita si mama sa kuwan. Wala inong kita. Yahan eh, wag ikaon. Alis ako ah.
Ah. Chichay. Hayaon lamok kong mga natawagan ng person with diamond, mga person. Lord, para to be daugan manday ka. Daugan magkasay mong kanta. Ay, atit-atit ya. Gabi na daw kay pahilot, tingin mo sir. Tumumpa na lang ko sir, be. Sadali. Kinanago kay kwarto dito sana. Nana daw kay kwarto dito, bapo na daw kain. Gamit siya kay gamay daw litson. Asa? Si, Una ba, gamay daw kay litson. niya, Una, engine mahal mong ginabiso. niya. Kaya gamay sila ng baboy. Mahal bi ron. Ay, pangitaunon tayo. Balik na po mga karon din sin. Mahal man gid automatic gid na ron. Pangitaunon kay na buhok sa kat. Makakita jud kag baboy, kaya lang ang presyo. Mm. Ang pag karon kita itago man lang baboy. May ilan ang binanggi. Oh. Ila man ang preserve jud pagayo. Oh. Pero 180 na pagbalik ang Ah, nagko. maabot pa nag 300 mang tanawa. Pagabot na gyud sa December, boss. Oo. Ah, 300 na. O, wa kay 300 ka kilo, ayaw palit. Dali ko Ya, kasama ng- gusto man jud ka mo palit. Ya, kay matadahon man ang tag supergatos ron, boss. Oo. Tadahon na. Sumot na kay mga tag 35 boss kilos, no? Ah, manay Kagmay ba, no? gusto lang ko. Darating mga mahala na ba, no? Hilak-hilak, eh. Dali ko kasama ng pagbalik at yung dito eh. Kung napulat sa kapimugin mo. No, November, mahal na kayo na. Yan, magidagina kay basin mo ang buka. Baka na yun kay So, Hindi mo ubos na. Dili na mo ubos ron. Ay, napadulong na sa Disyembre. Pag December, di na ubos. Bisa pag imong baboy sa katos, boss. Sa katos kadako. Sa katos kilos. Ah, di na atrasan, boss. Matadahon man na sus mga. Kadahon na siya. Matadahon mo na. Yes. Ah. Nakadat pedikab. Sulod na gada ng kuan na mga bato-bato nga kuan ba tapos na purok. Naara ko dire sa likod. Gahapa. purok mangga. Para makatuon. Ah. Ay tindahan.
Oh, kana likod ana. Kana likod ana. Oh, Naara ko kanang tindahan. Likod gyud ana, likod gyud ang purok mangga. ayo. Sabi ani, sige lang may gilot, wala kang kaon. Sabi ani, sige Iya, lang may ada ko dere. kaon. Kami kene dire boss. Guyag. Oh, ni Dayon boss, likod to, likod. tested Na, and nahold up proven ni gini. gahapon ay. Sayo ra man na kami. Nahold up ni gahapon. Ano dire kuan? Kat ani mong ay ano dai yung ini sir. Ang iyang asawa sir, na mild stroke sir. Uy, Boss, ani mong asawa kaya kay ni sir na kunon sir. Boss, may stroke. Kaya Ano sa sala? walang bunbon, inas bunbon. Gula na. No, basta Makalakaw. baka paano siya, gabat-gabat na siya. Baka baklay-baklay na siya. kaya ka na ni sir boss. Kung hinay pa yung liyok, di pa ako piyansahan, yung mubarag man. Sumitan bugit siya ba? Bata pa. Pero nahilot. O nahilot man bro, ang hilot lagi bro. Pag tanaw na ko siya, bro, bili siya kontinto ba? Ito di kong tungkol. Bili siya sa kontinto sa hilot niya ba? Kulangan siya. Oo. Gusto man na niya nga ma-pisil gid siya. Ano Dili man? pa siya pwede pahapa boss. Ano man? Di siya kahapa. Ay mahapa na. Layong. Kung di siya mahapa, dili ko makapaayog tao di mahapa. Mahapa gana. Tested and kuan na gini sa boss. Okay. Pilay pa kayo po niyo boss. Pwede na 200, pwede po 205, 206. Isa ka oras og tunga na boss. Isa Sa ka oras oras. ug nga sulit jud kay mo bitaw na yo. 200 na boss. 200 lang. Kung way line budget, 200 lang. Pero baka Tingnan na pero Wala ko na ko rin boss. pa-schedule jud. kuha akong number sa kay ayaw Booking, dadadritso, pirmi. booking ka. Booking ka. Ayaw kasi kani kakabot yung nagdaso ko na asam kay butang. Karon dai, sunod ani. Ay nako eh. Wala, motik sa daw siya mudayon. Ani atras na bot. Ako sige. Aso Bangay kong number mo boss be. Ani schedule na ba niya kay. 09. Isa. Tested and proven. Chay. Banta kamay boss ha. Kuha na makapainom boss. Kuha na mainom boss. Ana pa'y tagsa. So na grabe panuta ko ang tiil gyud boss. 55. Iko man ni boss. 105. Eric Milot. Tiil jud ako ng tiil jud ako. Ano itaw ng pagkauna, maglain ang tiyan, anak. Eric Hilo. Bata pa. As, pinta na kapin boss. Mabuang mo na ako kung asawa boss. Santos langit. Bata boys, 23. Antiguang si Katos. Ang 80 guwang-guwang. Tapos di man ka magakuan kay ang diri man gud. Dili ako man bitaw pag dagan na customer, lamulong mo ka. Diri, wa yun eh. Durable og sa kuan pa, durable gid diri. Nga magkalugar kay tanawa sa Facebook na to. Eric Hilot ang binisaya. Ano magkano ba I-search niya, Search niya, Facebook. Daghan siya na kuan, ula hilang ko kuan Hindi niya. sa boss be. Makatapal ko. Dito sa ibutang ano dito. Ngayon ang ikay makatagak ba? Ikaw rin matapal kang madam. So kada. Na ula hilang na mo kuan niya, ilan si Sir Eric ba. Katong Okay. tatay po ni na kuan na Nanglan niyo po boss ba nga? Yan, kita ano mo. Eric Hilot ang binisaya. Tanala ko din. Online man ko. Tanawa. Search na ko eh. Eric Hilot ang binisaya. Chay. Daghan din na kuan Tanda si pa Sir kagabi Eric. dito sa kanta, malingaw kay ka. Dapat kita lang mo driver pag lain na kayo sa to. Naglawas ba? Oo. Ako, sugod pagdawis ko mo. Pero mo lagi nang usahay lagi. Ano ba ka? Kita ka sa video. Na may video dia, na may video, patanaw. Pero mga kung na-feel ka na bigyan dahil PTL o kining diri kamot na lagi harapan ako. Huwag mo kita ng angel dito. Tanawas lula. Huwag mo kita ng angel dito. Asa? Ito, pag hinahigda niya dito. Gagkatang kanta mong bunbun. Ginahan mo din siya.
balo na iyang kuan boss takdan kay dan mga idaran na nga di pang Kita mo. ayo na sir. Hindi ko signal ko ba. Wow ka, wala no, wala. Dili. Walan. Di mo na mo. Oh. Ere. Di mo na mo spelling. Adi mo ri ay. Eric Hilot. Ang binisaya. Ana na sa. Irek hilot. Ang binisaya. Asa? Kita mo. Irek Hilot. hilot ang binisaya. Ah. Dayon. Padayon ding sabong. Padayon ka na sabong likod. Kita na po kag motor cross ma. Gunindot kayo. Kita na kag motor cross. Racing ba? Racing. Kitaan. Sanda. Naa. Buba. Oh, May ganin nagawat. Ganin katilaw. Tagiya. Dito ka may boss. lagi. May pagka, karong pagkaon. Ako, di ko kakaon. Ngapo na lang ko. Di man kaya ni si sir boss. Ngapo na lang ko. Di ko kakaon ng butong na. Ah, Sagde, ni gana na ako karong kalakalag. Sungkitong ko na. Ang tagamay. Lai, pagbuhat og katong buwan, Lai. Katong, si tao, Kita Lai, naman. pagkaon ka ni Lai. Kabutan ng lubi. Ah, mo na siya. Yo, gusto pa ka mo tanaw. Tanawa sa YouTube. I-search sa YouTube, Eric Hilot. Natanan dito. Kani, naka-live man eh, kani oh. Para sa YouTube na. Nana ko YouTube, tanawa YouTube. Kalubuan. Eric Hilot. Maka-upload pa magkaka-YouTube. Kunsinta, Lai. Pakay pa ng kwarta, Lai. Upload. Ito ka YouTube ya. Search mo, Eric Hilot. Di, YouTube. Facebook mo na. Oh, Atong Facebook mo ulit. YouTube, atong YouTube. Mata kamay ko sa Kuhan ko mga 200 lang. sa mga pangigay man, boss. ano gila ang babasa mo mo. Basta. Ngayon, wala pa namang laylay. Awalang ko doon. Para lami ba? Kuto kunsinta. Search mo YouTube, Eric Hilot. Dagan ko din na corpus, mga mild stroke, maski ka ng grabe na stroke. Kaya yung mga asawa, makabalik din na siya. Pero cover din na. At isang gabi ni Dre, nakatabang ko. Mild stroke. Kalakaw na, 19 anyos, boss. Ako din na. Dati bata ano? Nakalakaw na. Kasi ng mga idara ko mga god, sabi na ka ng mga asawa. 50 ka pa. Recover pa na. Siguro na stroke din. Buwan na, boss. Buwan na stroke. Oh, buwan na. Bago po yun, deep one, ikaw ni Gonzales. Wala pa na nga. Tungog kayo. Murag katong taga Biaw ba? Gikag hospital. Na-stroke man iyang mama. Ginan man nga ipapiti. Huwag mo ginag papiti. Wala gipapiti. Tingnan man mo anak. Wala po. Nabaw pa na spiti. Ato piti. Di man lang magpupuan. Ako may gitawag. Nagkalakaw eh. Tawa na rin eh. Wala, kasapon siya mo. Ako gisagod. Ginan mo magpiti. Ani yung mong maghihilot. Nakita mo YouTube? Oh, Aman, YouTube.
Eric Hilot. Eric, Eric Hilot lang. Eric Hilot lang. Oh, Eric Hilot. Bubura po siya kung sa YouTube. Eric Hilot lang. Ha? Kabunyag may sunod si Mana, mama. Hindi ko magkalagkara. Kabunyagan na mo na say-say. Kabunyag? Eric Hilot lang, boss. A-R-I-C-K. Wala pa. Kinig ni Nani? Wala pa na mo doon. Si, nay, si. A-R-I. Ah, A-R-I. Dari siya. Wala. Ito ka na pa. Ay, ang tama to R. Sarang ka R, na kayo. I, Ito C, budget. si. K. Space. Accent Hilot. ba? Kana, nagawas, kana. Kinagini. Oh, wala. Mag-inasal. Alright. Click na yung subscribe. Na, muna kung itong hilot. Kana tawa niya, Milestroke, 16 years old. Balay, uy. Balay, dagang gayon. Namo. Dako nagbabayran ng YouTube si Mabos. Wala pa, nagtigong pa sa Ay, dito YouTube. kay Liguman. Wala yung gaso. Nagtigong pa sa pero nun ako, tara. Kita gani? 19 years old. Ha? Milestroke na, tara. Bata pa niya gud ganun na. Oh, na, wala edad Wala ang na gini stroke. ng high blood loss. Kaya gipili na Wala, lang. wala edad na. Mabito nag-iingon nga traitor ka na nga. Mo naging kamayo pa man ni ato isang adlaw. Di ba nga na boss no? Alam na. Ya, kada gabi po na maligo. Bago magbabalibol, maligo. Yung mga asawa, dili nagaligo hapon gabi eh. Hatbat. Ah, oh na siya kana, 19. Uto hapon gabi, bawal ko ni himasa, hapat ligo, ha? Kaya mag-mix ang stroke o ang paralyze, anak. Kasi yung nga yung iligo nga oras boss. Alas 7, bago mo trabaho. Say sayo kami maligo ba? Sa oras. Say stress ka blaw na. Anong alas 3 man? Yung biyahe mag sayo. Alas 3? Ah, mas bitahan na lang alas 3. Eh sa, inikabot sa balay maligo. Ang dili ko gud galigo ka lang dito. Bago, bigir ko galigo. Bahalag matulog ko nga bulingit. Oh, kana okay na siya. Pero yung mga Pero asawa, pagkaugma, di ko kagwanta ligo di ko na mga pinakataasan na alas 6. okay na. Ayaw lang nang kitantan na hago, ha? Pero usahay kadang malingaw ko, say gabi na ko makaligo. Kana ba ibawal? Sinangaginan siya. Ligo na bago matulog. Pero lakaw na. Ito, mabayad na ron. Dako na naggasto sa MCDC. Way pending. Kilak-kilak lang. Ay, hilak siya eh. Hindi na naman, si Hilak. Gulit na Hilak, kay sakit. Hindi maganda gabi iligo. Natigom tong po niya. Pero yun, magaligo ko gagapo gabi ibot rami kay katog. Dapat tigom na nga sa mga. Ano, lantres ko kay ay kalamig. Bugnaw kong lawas, yan mo pa. Electric panan, aircon ay kalamig sa tulog, no? Sabi kong panahon. Kapag abot sa pag isog ganina, Siyempre, Kaya jo kanya paliguron. Mga baboy ma, mahal na kayo na sa December. palingkuron ka gyud. Ay naglingkod lang, uban higdak gyud. Wala man gyud kaya. Pati naman sakit ang lawas. Businto sa nagkilo sa December Wala ba? matagipulata, ni. Baligya. Kung bitaw diri ako bumatiw niyo. Atong nata ni mo boss, driver to boss. Ako to nga. Pilikap. Kuha kinakurong ka. Sukol to ulan. Dito pwede tago ka rin lang. Ha? Tago kung magulan na. Ah. Dako kung gag-income ko ng magulan. Correct. Kaya mo madugod ako gindak eh. Nasa iyo mo ko sa una. Pero malugin mo nakabantay ko dahil kadamo ta din ako. Lain man. Nga karon pag muigo ka boss, di ka kapugong. Ang una-una, di ka pugong.
Kani nangawak ka na bon. Nangawak ka na ba mamali? O niya. Tinigla ko ni boss ako na i-upload na siya yan sa YouTube na sa diha. Eh, pwede pagkakaroon na, magpa-schedule ka ni Sir kung Ako tong karon sang isa. Oh, para try sa. Na manawag mi si mo ano sang wapo schedule. Ano Ano lang siya? Sige, ana. Ari lang mo diri mga kuan ana, ana. Inyo yung gusto niya pag gusto niyo nga time, gusto niyo nga adlaw, tanaw na to kung bakante. Bakante mo dyan. Oh, kay naman dili na ba ikaw no. Mo gani. Wala Wala ka. ka pa mo gitong ikaw pa na. Kaya pagtawag ni boss, naman nauna mo to isa. Nagligas man mo to. Kay nauna ka gamay, ikaw tayo mauna gusto biya kay sayo to no. Eh, ikaw rin nakabalo sa bakante ni mong schedule. Oh, pagtawag nimo, pwede pug ngayon kag kung siya bakante diha. Pwede pod. Kay pa schedule mi boss, ano sa man, ugma, ana. Nindot one day before. Kaya bang ugma ka pahilot. Ya karon ka manawag. Advance dan ba? Advance Ako, mas kadlaw. Pwede gud. Pakita ko na Urada, siya. bro, dito ta o malugot. 19 years old. Ay, irog pa na, napay daghan diha. Great. Kutsa mo siya eh. Kasi ko na, kuhan, kanang asawa ma-feel gina niya, pero once na mo feel na siya sakit anak, yun, ano yung mga ugat-ugat, na-function yun. Daghan ko natabangan ba? Saan, ano ni, ana? Kung sa manang. Ganyan eh. Oh, na like. No. Mo na sa dire kaneh, nagkuan ko. Oh. Nakuda ko naging ng YouTube si Manny Boss ba? Nay advertise, di ba? Pag-apply nimo na advertise, wala. Na. Oh, wala siya. Kwarta ng advertise. Eh, basta YouTube gani nga na-advertise. Lagi ni kwarta. Wala sa kwarta. Pero wala pa. Pero Tigo nabayran pa. na gyud ka. Wala, bago pa man sila. Oh, tara oh. Oh, Oh, advertise. wala eh, kwarta na sa boss. Ang uban, di ba wala pa? Wala. Wala advertise. Pag nanay advertise, matanaw ka sa Oh. para matanaw kag boxing baron. Oh. Pag nanay advertise, na. kwarta na. Kwarta na. Nang naman ni mga advertise ni mga tanaw tag salida. Wala siya. Iyo kay mga tao gabi sa mga kanta. Kani, mo na siya. Mugawas na siya. Ako na i-upload niya. Kita, god kita to Mag-upload ako nagsasayaw. na ugma, makakita ka. I-search mo daw dito yun. Kita ginako ni siya boss niya. Manawag mi dayon sumo. Nakapalo naman ka sa kuhan. Ito, Nakabalo ka, makakita na ka. Wala, gilike na nako. Oh. pwede mo. Ah, si Bintong to. Ang mas gwapo yung i-research search mo kay ihar kita na makita nimo. Oh, wala. I-search mo mga kilot. Tanan akong ginakuhan. Puting nagsayaw. Kanta ang nakagidana-idana ko. Roger nga, Yawan? Unsa siya, first, ikan. Champion mo isbon. Sikan siya? Ako sa Di mo tutang naman naman kang kuhan mo. Ha? Di mo naman kuhan mo, ha? Nan ko 1.7 to. Ay, ano naman, sige, pwede na to. Kuhan. Tama to. Biyain ako na rin. Ako sa tong tanong Unsay nakatay? tawag ginay po ko boss. Sige. Balik ko kwan. Basta, kuhan, may recommenda ginako ni Sir sa imong asawa. Lagi ako ipakita ni siya karon para ma-kwan din niya ba. Ayaw tong nihilak. Kaya dili na ng sukol. Lahi ang video. Mangita dyan mga... Kanang dili. Daga man diyan, nakita mo mild stroke. Pero kasagaran mo ko sa mga stroke, mild stroke. Reklamo, gina. Sakit mo kung lawas na. Sakit kayo na. Di labaw pa mo kung panuhot. Igo naman gud ang lawas mo. Bitaw na stroke na mild stroke na igo na. Amo na siya. Kasagaran mo gud, utanawon mo tanan stroke, mild stroke. Reklamo jud. Sakit man na. Pero sige lang, ang kapalit man po na itong pangita. Wala mo na problema ng sakit. Kaya importante nga makatindog siya. Pag mo aray ganin na, meaning ang iyang... Mas okay siya. Oo. Sa to pa okay pa. Kaya nga anong sakitan man siya, sa to pa okay. Ang uban nga ni, magsugod ko, di pa di mo reklamo.
Manhid na kayo. Mao na grabe itong asunon. Pero mahubad ba na? Dugay pa kay na humanon, ganang dili pang bating sakit, dugay kay na humanon. Oo, dugay no eh. Pareho na sa akong inahan, 5 ka, 4 ka bulan siya gina timan og hilot. Bago nakabati og sakit, di pa pakalakaw ha. Bata pa lang sakit. Ay, nagtatong taga Davao. 4 years. Magabot na rin nila ka. Kaya mo, pakita sa kuan ako. Kato na lang Ako yung di pakita siya. Oh, tanatanawa lang itong Facebook, Eric Hilot ang binisaya. Na dito makita mo to dito. Siya boss. Sige. Ano yung lukoy ko ng mga stroke, mild stroke? Apsan ba biya na boss? Oh, kanang iyang asawa na nangkamot yung pod na gatapat-tapat pero di pa git makasaligan ba. Pero ito karikator gina. Yung gani ko nga kanang medyo init-init alas 8. Nagtalubong siya o kanang iya sa balat sa dagat. Hmm. Kapal ko na, kamata na ba? Itong gilot ang pag-uwi na 19 years old. Asa na lang ito naabot? Wapan Japon? Ah, na ito yung zoon. Murag kanina yun sa Facebook. At tuod na yun yung Facebook. Facebook, di ba so? Wapag sa katesting. Pero nakita mo ganyan mga video. Ang starting din na kay kini naman ang asawa sa search. Oo ba? No, utong di-chat ka, utong tawagan ako. Tunga, hindi rin ako sa parts na. Ito nga, sus na, hindi. Pero kaya sa Manila ko pala na, regular mo rin pagbaga ko. Oo. Ano, masas, pero hindi solid mo yung kayo. Oh, hilot lang ko boss. Ala ko tayong boss. Sa ma-short man kita kay tungod mo kay madugay man ko mga short ko sa time pero sige lang Oo. malinggo mo gud akong customer. Galit ko sila pa. Galit ko? Oh, manawag to. Asa to? Pinakaon? Santa Maria. Santa Maria. Ah, Santa Maria. Santa Ana. Katong isa kinatawan. Amo man ko to niya ang nagkato dire. Kaya nakita man nga nagkurog naman taon eh. Kumantig na to? Oh. Pilikap. Driver na, kaya pilikap. Kaya kay ako na nakayo sa empapa. Nga, mag-iso naglakaw. Grabe na daw puro ka paano. So, ano mo ko? Pinamudang pa na ako mo eh. So, ikaw mo ginag-ayo ko. Lumayan ko kay Keron. Ngayon na daw kayo po. Hindi na takay naman daw, boss Barok. Ah, di yun. So, eh, may na kayo mag-drive og skinan. Mana makalimot ka, pero... Kung sa sakit sa mong papa, ay sus, luwag yung kayo ito. Kay kami ng mga customer na mo, boss, hindi may makalimot. Ano ko, sus. Utang na ako, siya sabi ko, pati na kita ko ma-recover. Ano siya pa, ano sa ito? Luman ako itong ihaw. Ano? Sos, lungay ka ito kung ikaw rin kinaghilot, o ba? Yan, kinapawan ko to. Kalayo, no? Sige, hayang ka mas, hayang. Pangitaon yun eh. Nao, good job, sos. Yan mo, sa pag-iyon nga mo, absent iyan driver. May 2 days na absent. Ano man, ang turog na kang lawa, boss? Ano lagi na ko sa likod mo? Ano gusto mo pag wala na? Wanta lang yun daw niya. Ayun naman. Wanta. Isa ka naman. Uy, nagkanya eh. Ha? Ama po rin na yun. Gabi, lagi daw. Magaling ka nakalutan pa. Hindi na sa kabangon, boss. Ano po, sakit na dyan ba? Oo, ito. Eh, hapit lagi sa i-admit. Kapsan man sa iyang amo. Ay, ayaw. Ato sa ka dito. Istingan sa natong Bisayan. Kaya wala, mo na nagkwan sa kong papa. Umalipay ba tanong kang imo nga ikaw mo gud nag hilot gud, ikaw mo gid kayo. Kaya kumusta naman ay maay na kaya pinagiyata kong papa. Adi ko mawala gid iya wala pangalan jud ni Eric Hilot ato di ay. Gid may Iris boss. Ay, hindi mo na-iris. Oh, kasi nag-ayo awon. Nagadigos, mo gud.
Pagkadilan mo usap. Ako tagamayahay nga ng lubog lagi. Hindi ko na usap. Kasi sutan nila. Ano nga kanan? Tadi magkamudayon to 6:30. Nang lood. Lood to kay ang schedule ni 5:30. 5 boss. Ako may ningo alas 5. Ganun yung 5:30 na lang. Kaya ko para di ka malanganin ma'am. Alas 6 na lang. O sige alas 6. Yan i-takes mo kung 6:30. Tanong ko tagilid dyan. Di mo dyan makuha. Short man dyan ta. Sige mag-irog. Bahala kang malood ka. Yung gapon, manay sa kalasay, kaya mo sa mahilot, kalasay. Matanggong lang sa pag-ayo. Hindi kami ko full service, no? Kaya kumudit, yan natutanan po. Short lang kitag tayong gamay. Sinabta na lang. Naman na, Di man kita perfect ko sa sa short na tagay. alangan mo pag-abot yung nga na Kaya mapacheck up ito ka, matagbaw magkagulat doktor. Gulat mo dyan tawago ka doktor, di ba? Castro, pagduway, tawag Castro dito ka kadool. Tawag to sekretary. Pero kaya nila. O, nailisod ng mo, grabe pa kung paapot boss. Tawagon, lugi dito pero basta tawag man. Hindi ako ganit kay oras lang diferensya. tapos naara ka sa balagi Ha? kung natrakag kuhan ba di ko nga sa doktor na mga to na yung clinic dito ka magdugay kay hinulat. Okay. Ma'am, na ma'am. O padulungoy pa to, kinag-rounds pa. Reporting yun yung hulata. Kaya ang ganda naman doon, kung schedule din 6:30, pwede mo ito kung weekend dito, 6:20 ba or 6? Hindi, good mga sa'yo. Kamay. Wala na yung kapos na ipahilot. Kaya pag-ora dito yan. Bago Di ba, ka kapag bata. asawa ko. Oo. Kaya wala ko gusto na i-recommend na. Tapos siya, Bago pa dyan ba no? tapos makakampuan mo, Bago naman na ilay. kabat-kabat yung asawa. Hmm. Ano ito nga, maulian yun yung asawa, amot lang yan. Okay naman sa iyang asawa nga murag pusunada man. Pasunada. Tapos Isa man ko na nga maayo jud ka. Naro po sa imo. Oo. Kung gusto jud ka maayo man ka. Bisa pag dili hiluton mo, ni kamot mo ka. Pero mas maayo. O lahi yung matandog. Mas madali siya. Okay, parang ang mga ugat na Makamata gid siya. mataon. Yung bata ko, bago. Mangan. Yun pag training na. Paggason, paglutuon. Wala si Sidi, grabe kay ko training ba. Pila dito lechona mo? 6? Pili din niya ipakuan, dako-dako. Kanang size meal ni 6,000 ni mo sa Davao o bagong lutas. O 15 days gikan sa pagkakuan. Isa dire karon. Kagmay. Pait ka na ba labi na Pasko na? Boss, imong size meal boss, mura ko naging makit-an boss, ha? Imo na lang ng utso boss. Nagyo-try ba? Wa di bakten. Expected naman gina nato kasi Sa maganda. isa pa ato pa mga niaging mga katulikan. Kung gusto ka, sumayo ka pagpalitson. Kana, Matawa man yun sa kung sa ka iso kapiti mga gasto o gasto lang. mga handa mo yun.
Para lang na yung pangpangsa. Pasko. Agsa ko. Ha? Huwag na awi. Pag mapanakon ma-upload to yung kuhan. Mga sigbili mo, nangyayaon. Tingog ang kadiro. Tingog kaldero, makabantay na. Kaldero ay. Igo lagi ka ni gunit sa kaldero ba? Nakikig. Uy, nitingog. Kaldero. Gamit ko rin pumok na daw mo. Wala mo lagi gamit boss. Hindi, sa una. Wala lagi gamit. Nasa gamit pa to sa una. Kaya wala naman ang gamit. Awan na magamit. Kaya di sarap naman. Sa una Nagamit to sa una boss. Okay, gamit mo. Ah, kaya mo malingkod. Kaya di na bawal lingkod. Bawal. Ate membro di kalingkod. Bawal ng tanan.